pwede ka na mo i-swab test sa kadali. Kay bawal mong magtapok. Kaya ikaw mang celebrant, ikaw may tagiya diri, pwede ka na mo i-swab test lang. Tagiya. Distancing raman mi. Ari utara sakit mihuro na. Adi mo na sakit sir. Gilok nga lami. Dili na way sakit na. Dili pa na sakit sir. Kuha naman ka, ana raman diri sa imong ilong baba. Matapos ang gugma sa dughan mo, pinangga way paghupas, samtang ako may kinabuhi pa. Ay, morning si sir, ma'am. Sir, dito sir. Kadali. Nami toyo si mo sir. Asa dikan sir? Magulang. Dia ka sa kuan. Unsa may occasion diri ron sir? Birthday na ko. Birthday magpa-party ka karon sir? Ay, gamay pagkaon naman. Murag bawal mo party-party gud ron. Ay, paniod to raman ni. Dito ra, di ka magpa-party dia. Kay namo gitay multa 9,000 kung magpa-party. Dili. Kaon lang ni, magkaon wala na. Kumal guli mo. Ilan good magdikit. Mao. More kamura mga tao diri wala lain. Wala na. Pero kinala mo i-swab test sir? Ko COVID test sa daan? Ha? Kisa may birthday diri ron? Ko gani no. Ay ikaw birthday. Pwede ka na mo i-swab test sa kadali. Kay bawal mong magtapok. Kaya ikaw mang celebrant, ikaw may tagiya diri, pwede ka na mo i-swab test lang. Diri raman. Nagdala na may daan. O gamit. Dali raman sir. Kadali raman kayo. Kang ilong, kunang ilong ana. Ay. Siguro eh. Ha? Dali raman sir kay kuan sige daghan mo diri god karon. Bising na pay mga abot mga bisita. Hindi ikaw may tagiya. Distancing raman mi. Diri raman kadali raman kayo. Ari utara sakit mihuro na. O di ba kuan lang mo. Termagan ra nako. Temperature lang. Pwede dire sa kanan? Kuan sa ilong. Adi ka na. Nga naman di ka ganahan? Sakit mihuro na. Adi mo na sakit sir. Gilok nga lami. Gilok-gilok. Daot pinunta ng. Adi mo kadaot sir? Swab ka pa? Swab lang. Dili na way sakit na. Dili pa na sakit sir. Kuha naman ka, ana raman diri sa imong ilong baba. Dali naman kay na. Mga seconds lang. Direta sir. Kay kinala po mag-video. Kasakit ko kalipay, yayong antang duha. Tumanong tagayon ang atong mga Surprise! Happy birthday! Joke lang sir. Joke lang to ha, prank na to. Sir, bulak. Son, hadlo ka? Dili. Unsay paminaw sir? Kulbahan ka? Nakantahan sa Kantahan sa kanamo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday.
Inyo. Wish na sir. Bagnon. Happy birthday! So, na message para sa imo ha. Kabalo ka kinsay ka padalaan eh? Ha? Wala. Wala? Isa may paminaw ni mo kapadalaan na ani. Pan siguro. Di na. So, na siya yung message. Anak siya. Happy birthday, Papa. I hope nga na-surprise ka. Kabalo ko nga first time nini mo makadawat og ing ani. Ayaw og hilak ha. Joke bitaw, paningkamutan nako na mahatag nako ninyo ni Mama ang gagmay na kahayahay sa kinabuhi. Nga wala ninyo natagamtami tungod sa ato ang kalisod sa una. Pero nagpasalamat gihapon ko sa Ginoo na ikaw ang ako ang Papa. Wish lang nako na tagaan pa ka og daghang katuigan og himsog na panglawas sa Ginoo. Og pasalamat ta sa mga grasya nga nadawat nato karon. Maubaya jud ni tanan wish nimo. Isa ka karton nga tanduay, og duha ka case nga beer. Mao na siyang first nga order unta sir, pero ban man daw diri mo nang gi-change niya chocolates. Para sa imong mga higala, aron di na sila maglakaw og uli kundi magkamang na. Plus bouquet nga naay kwarta, cake nga naay kwarta, unta mag star imong mga mata pa. mao na giingon pa na bahala og pobre basta hilas. Bitaw, happy birthday pa. Og enjoy sa imuhang adlaw na nga natawhan. Love imong gwapa na anak, Gina. Sa imong bana. Yan na. Hilak lagi si Lola. Sa may birthday wish ni mo sa imong bana, ma'am. Ako lang siyang iyampo na unta, daghang pagmayong panglabas, daghang pagkatuigan, maabot siyang kinabuhi. Nya, maniod to sa tanong. Kaso lang, ma'am. Walay kiss dira. Kiss daw ma'am, kiss daw. Para makita ba? Birthday kiss ba? Direct. Dali daw ma'am, dali daw. Ay, smile pa. Kiss. Anak. Anak, pa ma'am, birthday wish, Oh, ma'am. meron ni. Birthday wish. Wish ako, kapapa na unta. Tagaan pagkatuigan. Unta. Dili ka masagdan sa Ginoo. Tala ng mga wish. Matupad. Kaya happy birthday pa. Salamat. Dolang. Ika 67. Ano pa? Happy birthday. Salamat sa Juan. Happy birthday din sa mga blessings to come. Dodong. Ito lang? Ito lang. Okay. Sige, so ikaw sir, ano may message mo sa imong mga anak, sa imong family o kay Ma'am Gina? Salamat po ko nga nakaabot pa ko ni Idara. Inaasman po nga sa sunod tuig makaabot pa ta. Salamat po sa Ginoo ba nga nakaabot ka nani Idara. 67 na ba ako? Bata pa? Bata pa. Bata pa, abot pa ni Sinta. Kaya pa na kompletong hipon, bata pa kayo. Yung kay Ma'am Gina, sa may ingon mo niya, nasa layo. Salamat kayo nga tagaan ko niya grasya. Nga karon pa ko ani ba? Tabo. Tagaan taginan. Warta pong gamay atag. Nalipay po tanong. Nanay pamalit o tanduay. Di naman ko ngayon. Di naman na.
bawal na. O dagang kitang duwa sir oh. Ako anak. Di na kana. Happy birthday tayo! Oh, salamat! Okay, happy birthday.